matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon sa 26 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robinson Lapas, kini ang inyong kaisar kabisaya Nonibi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Ug karon sa ulang tudling sa atong mga balita, LGU Iligan og Fuel Industry Forum nakahimo og mga lakang batok sa mahal nga presyo sa gasolina. 145 ka modified muffler o bura-bura giguba sa Iligan City Police Office. City Health Office giawag ang publiko sa paglikay sa dengue. Kanhi Office of the Vice President Disbursing Officer Gina Acosta giangkon nga gisunod sa Office OVP ang pamaagi sa Davao City's paggamit sa confidential fund. PRC nagpadala og medical volunteers tungod sa pagdaghan sa kaso sa leptospirosis. Sa gawas sa nasod balaod nga magbawal sa pagpahigayon og vandalism sa Japanese flag gipatuman sa gobyerno. Balita sa kinabuhing Kristohanon, ispa nga gipanag-iya sa mga Kristohanon nang hangyo sa korte og tabang may tungod sa panghitabo sa usa ka kliyente. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakahimo og mga dinalian og malungtarong solusyon ang lokal nga kagamhanan sa Iligan aron masulbad ang kalainan sa presyo sa gasolina sa syudad. Human nagmalampuson ang gipahigayon nga Local Price Coordinating Council Iligan Fuel Industry Forum. Ang maong dialogo gipanguluhan o gi-initiate ni Councilor Marlene Yang, ang Committee Chairperson on Energy ug Trade, Commerce and Industry. Kinsa nagsilbi usab nga co-chairperson sa LPCC. Gitapos ang forum pinagi sa usa ka lig-ong awhag nga usbon ang mga nahiskutang punto ngadto sa direktang aksyon alang sa proteksyon sa mga konsumante sa Iligan City. Isip ninalian nga prioridad magpahigayon og multi-stakeholders sa roundtable discussion uban sa LPCC Iligan, mga kompanya sa lana, Philippine Competition Commission o Department of Energy Mindanao aron subayon ang pricing structure og makahimo og hustong intervention aron masiguro ang hustong presyo. Magpadala usab ang PCC og letters of inquiry ngadto sa mga fuel stations diin ang SIMO Permits and Licensing Division maoy maghatag sa opisyal nga lista sa tanang gasoline station nga naga-operate sa syudad. Gawas nini magpadala ang LGU og mga investment invitation sa mga dagkong kompanya sa lana aron magtukod og fuel depot, book storage sa facility o import terminal sa Iligan. Ang maong lakang nagtumong sa pagpaminos sa freight cost o pagpalig-on sa supply sa lana sa syudad. Ang maong inisyatibo nagsilbi nga pundasyon sa mga pagpalig-on nga interagency coordination o dialogo tali sa gobyerno o sektor sa lana alang sa kaayuhan sa tanang Iliganon.
Mukabat sa gidaghanong 145 ka modified muffler o mas na ilang bura-bura ang gipangguba atol sa ceremonial distraction nga gipaygayon sa niaging adlaw atol sa flag raising ceremony sa Anahaw Amphitheater sa Iligan City. Sa gipanguluhan ni Police Colonel Mario Baquiran Jr., City Director sa Iligan City Police Office, ang maong kalihukan kauban ang mga opisyal sa dakbayan. Sumala pa kang Baquiran, kabahin kini sa hugot nga pagpatuman sa mga lokal nga ordinansa nga nagdili sa paggamit sa mga modified o bura. Sobra kaayo kasaba nga muffler nga mamahimong makasamok sa kalinaw o kahapsay sa publiko. Gipakusgan sa Iligan City Police Office ang kampanya batok sa paggamit sa mga bura-bura human sa mga reklamo nga nadawat gikan sa mga residente ilabi na sa mga insidente sa sobra ang kasaba sa kadalanan atol sa kadlawon o kagabion. Gipahinumduman usab sa kapulisan ang tanang mga rider o driver nga mahimong responsable o disiplinado sa paggamit sa ilang mga sakinan o hugot nga mutuman sa mga balaod o ordinansa sa trapiko. Gipresentar sa City Health Office ang update kabahin sa kaso sa dengue sa syudad ug ang pamaagi kung unsaong paglikay niini aron maproteksyonan ang pamilya ilabi na sa mga kabataan. Gibutyag ni Dr. Martin Clyde Paglinawan, ang dengue medical coordinator sa City Health Office, nga adunay 222 ka mga kaso sa dengue ang natala ng syudad. Base sa datos sa 65% niini o duha sa tulo ka bata nga apektado ng edad og 0 ngadto sa 10 anyos. Pinakadaghan ang nag-edad og 0 ngadto sa 5 anyos o kasagaran niini mga estudyante sa daycare o elementarya. Pipila sa mga apektadong barangay mao ang Tubod, Dalipuga, Hinaplanon, Tambakan ug Barangay Palao. Giyawag usab sa City Health Office ang publiko kabahin sa mga pamaagi sa paglikay sa dengue sama sa paghimo og search and destroy o pag-identify sa posibleng puy-anan sa mga lamok o pagsumpo nini, self-protection, seek early consultation kung adunay hilanat o support fogging and spraying. O karon sa balita sa kauluhan, giangkon sa kani Special Disbursing Officer sa OVP nga si Gina Acosta atol sa mainit nga husay sa impeachment nga gisunod sa Office of the Vice President ang samang paagi sa Davao City sa pagdumala sa confidential funds. Diin gipasa kini sa usa ka walay bugkos nga security officer o gikuha ra usab ang resibo human ma-liquidate. Gikumpirmar usab ni Acosta isip tubag sa pangutana ni Senador Francis Escudero nga gigamit gihapon ang maong pamaagi samtang siya ang Special Disbursing Officer sa duha ka buhatan. Diin gihatagan og kwarta ang security officer nga si Colonel Raymond Dante Lachica. Gibutyag usab sa abogado sa prosecution nga si Attorney Amado Virgil Ligutan nga gipakita sa mga testimonya ang posibleng balik-balik nga modus operandi sa paggastos sa kinatibuk ang kantidad nga 5 milyon ka pesos nga pondo. Gidugang pa ni Acosta nga bisan paman o gitago niya ang cash disbursement record sa paghatag sa kwarta ni atong Disyembre 2022. Napakya sinuon siya sa pagdala niini sa korte tungod kay wala kini niya madala. Hinuon gipasabot sa prosecution nga mahinungdanon ang maong testimonya aron mapamatudan nga giakusar kang Vice Presidente Sara Duterte nga pag-abuso og sayop nga paggamit sa maong pondo sa katawan. Nagpadala ang Philippine Red Cross og 17 ka medical support personnel sa San Lazaro Hospital niadtong Martes kung kagahapon Agosto 25 aron motabang luyo sa nagpadayon nga pagtaas sa mga kaso sa leptospirosis. Gipaygayon ang nasong deployment human nga mangayo o panabang ang pamunuan sa ospital diyang matala ang 139 ka mga pasyenteng adunay leptospirosis kagahapon sa buntag Martes. Lakip sa mga gipadalang mga ginsakupan sa PRC, 6 ka nurse, 6 ka student nurse,
tulo ka administrative support volunteer ug duha ka staff gikan sa medical corps sa volunteer nursing team. Katungdanan sa naasong grupo nga maalalayan ang mga kawani sa hospital sa pagpaniid sa vital signs, pag-inspeksyon sa intake o output nga mga pasyente o pag-asikaso sa mga gikinahanglang laboratory test. Sumala pa kang PRC Chairman Richard Gordon, nakaandam na ang organisasyon nga maghatag og dugang mga tao aron masiguro nga matubag ang panginahanglan sa mga pasyente luyo sa pagdagan sa nagkasakit. Gihatagan og katin-awan usab ni PRC Secretary General Gwen Pang nga ang naasoing lakang nagpakita og mahinungdanong papel sa PRC sa pagsuporta sa sistema sa panglawas sa nasod kung adunay mga emerhensya. Padayon nga pagabantayan sa PRC ang sitwasyon o makiktamayayong sa San Lazaro Hospital kung ugaling manginahanglan pa og dugang tabang samtang milapnag ang leptospirosis surge. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipangutana kon gipatuman sa nasod sa Japan ang balaod diin magbawal og paghimo og vandalism ngadto sa Japanese flag. Ubos sa nasong balaod, si kinsa man ang mahibaluan o masapnan nga gaguba, gatangtang o gasulat-sulat sa Japanese flag makasinati og 2 ka tuig nga pagkapriso o mobayad og multa nga 200,000 yen o 77,254 pesos. Wala gisakop sa naasong balaod ang paggamit sa Japanese flag alang sa creative works o generative artificial intelligence. Katuyuan sa naasong balaod mao ang pagtangtang sa posibilidad sama sa nahitabo kaniadtong niaging mga adlaw diin nataho nga gihian o gikalibangan ang Japanese flag. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nang hangyo ang mga Kristohanon nga nanag-iya sa usa ka spa sa nasod sa Amerika, human nga aduna sila kliyente nga lalaki nga gitinguha nga makasulod sa female-only space. Ang naasoy mga tag-iya sa spa, mga Korean nga nilangyaw aron nga makasinati og taas nga religious freedom. Apan gisunod sa naasoy spa, nga gigahin ang mga babayi o mga lalaki. May tungod sa nude spaces pa, wala kini nakaikya sa usa ka membro sa LGBT nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga babayi. Apan bisan pa nga usa siya ka biological male kini. Ang naasong kaso unang gipasaka sa korte kaniadtong tuig 2020, apan nagpadayon gihapon ang legal battle hangtod karong tuiga. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang southwest monsoon para makapiktar sa Luzon. Ang Mindanao makasinati og init gihapon nga panahon. Ang mga dapit sa Zambales, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, ubang bahin sa Luzon, Cavite, Batanes, Batangas, Rizal, Oriental, Mindoro, Palawan, Antique o ubang bahin sa Luzon, Western Visayas o ubang bahin sa nasod, ang makatagamtam gihapon o madagaumon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pagulan-ulan kini epekto sa southwest monsoon og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura sa Dakbayan, sa Iligan, ang kabugnawon na nasa 27 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:44 ug mosaap unya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Solapas.
Kini ang inyong kaisar kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.